What's up mga migs? Welcome back sa akong channel. And karon nga adlaw August 1, mao gani ang adlaw nga natawhan sa atong favorite nga DJ sa MOR. Walay lain. Juro dili day. Bernie Bitok migs. Happy birthday Erp. Akong pre na siya kay inaanak na ako si Ella and daghan na kaayo kuan among nagian ani no. Isa sa pinakauna na kong hubog sa akong kinabuhi kauban si Bernie Bitok pero wagi ko na pero mar naglutaw lang ba na tipsy lang. So si Bernie Bitok katong sa una nga dili pa gyud kay ni siya ingani kakasikat karon and dili pa ko DJ pero kuan na pag uban-uban na pag ko sa iya kay sa tong Chada days no, nag-appeal man ko sa extra and we've had a long way nga nag-ilami dito sa Don Mariano pa na nag-dancer ni si Bernie Bitok Malvern pa akong tawag ani niya. And then isa sa mga iyang naingon sa ako sa una kay kuan daw kayo kanang maida ko mahimo og kanta and until now gatuog yapon ni siya sa akong nga talent and salamat kay Stanan Migs. Karon actually manghud man ako ni siya og 1 year. So cut na lang cut. Sorry, wala mo kuningan na to. Anyways, happy birthday Migs and sa tanan nga mga naka-idol ni Bernie, sa tanan nga mga nahimong part sa life ni Bernie no, naapektuhan sa iyang na-inspire o nagkatawa sa tanan niyang mga ipang storya on air, in person. Swerte kay ta kay nay sa ka Bernie Bitok sa kalibutan. Pero right now ang akong ihatag sa inyo is 5 ka facts nga basin nakaligtaan ninyo og tan-aw ni siya nga mga facts basta nakaligtaan ninyo o gabasa sa una gipost na ni nako pero sa iya ginigikan. Ito ang 5 ka facts nga basin wala pa ninyo nahibawan about sa iya. Okay? Kay birthday man nimo karon Migs, ako nang ibalik karon as a video na. Sa una image pa to pero karon as a video na. Number 5. Number 5 mga Migs. Kani si Bernie Bitok. Adtong high school pa siya. Nakadaog ni siya og Miss Gay. Yay! Bitaw. Binuang na siguro to nga Miss Gay. Pero according sa iya, na siya'y nadaogan nga Miss Gay sa una high school. And I think basin din sa Corpus, pagutan-a lang siya kung asa gini nga Miss Gay. Sa comments below, kung nakipangutanan sa iya about motobag siya diha sa comments ha. Bunggacious kayo iyang pagkadaog mga higala. Og siya na ang mo-explain anak wala man ko ato nga mga time kay college naman ni nag-ila ni Bernie. Pero wala ko kabalo Bern nga naaday kay desire nga magladlad na gid. Pero may na lang lugar no na balik ka sa sabakan sa Ginoo and Number 4. Ang kaupat nga sikreto ni Bernie Bitok kay may magkani siya mo sayaw, di ba? Kabalo naman ta na nga nahimo siyang dancer sa una, pero ang wala nato naibawan is never pagid ni siya nakadaog og dance contest sukad. Wala pa sila na champion, wala pa sila nakadaog og awardan gyud nga grabe. Sa tanan yung mga grupo na pilan, no? Never pa siya nakadaog og dance contest. Kaya siguro na siya yung mga school nga kuan kaning sa mga PE, sa mga kuan na siguro makadaogan ng mga cheer dance anana. Pero sa dance contest, I think wala pa gyud siya kay mahilig man ni siya mag sayo de mga maneuvers kunuway, street boys kunuway, ana siguro sa mga panahon na namo. Ha?
Kabalo na mo sa among edad. Oh my goodness. Pero bisan pa og wala ni siya nakadaog, nagsige gyapon ni siya og sayaw hangtod karon. Ganahan gyapon ni siya og sayaw og grabe kayo ang fighting spirit ni Bernie. Competitive gyapon. Palag dili ka daog, happy lang siya sa iyang ginabuhat. Number 3. Number 3, kani si Bernie sa wala ninyo ibawaan. Sige na itong kakadunggan nga usahay. Anak, grabe, baba kayo. Tapos, na mga bastos nga mga storya, di ba? Sabi naman tana. And, medyo pilyo, nakaaginag mga kapilyohan, ana. Pero sa wala mo kabalo, no? Nga kani si Bernie Juice nun, yun siya. Membro ni siya sa Marians. Nga naman, gagamit ni grocery sa unang panahon katong ROTC pa siya. Nga no? Gakahadlok siya atong ROTC kanang magpabulad sa init, mahadlok siya nga makuyapan. Busa, ginabutang niya sa iyang bulsa ang rosary niya para muragaampo siya nga dili unta siya makuyapan. Well, sa CAT na experience ko man na, sa ROTC pod na experience ko man na, pero dili ko nga naka-Diyos nun no nga ang rosary kay kuanon gyud kanang grabe gyud ibutang gyud diha sa bakaha no. So grabe believe ko sa imong pagka-Diyos nun Earth. Grabe kanang ikaw gyud modelo gyud ka sa pagka-Diyos nun. Kana pa lang daan ha. Ambot lang kung ginagamit ni nga rosary. Ambot lang pero iyang gi kuan sa iyang bulsa, di ba? Keep it close to you. Ana gid lugar. Ito pa. Sa sobra niya ka Diyos nun, ha? Ingani. Sa sobra niya ka Marian. Katong elementary daw siya. Recess time. Diba? Kita man nato nga mahilig yun siya kaon. Pero katong time, naniwang pa siya ato nga time. Elementary pa. Wala siya makaon. Igutom ang bata. Pero kablo kaon sa iyang mo. Muadto siya dito sa grotto. Sa ilang eskwelahan, moadto siya dito, mag-pray siya para mawala ang iyang kagutom. Ikaw kaila ka na? Pero karon busog perme. Mao na diha, bisag di mo kaon busog perme. Pero grabe sa una no, makita nimo ang iyang faith munang dagang kay blessing karon ni abot sa iyang kinabuhi. Dili lang family, dili lang love, dili lang relationship. Pero feeling nako mo nang gigutom siya kay base niyang baon gipalit niya Julin. Feeling ko lang. Now ang number 1 nga wala pa ninyo naibawaan sa iya. Kani gi-reveal ya po niya sa ako, giingon niya sa ako and akong i-reveal sa inyo ron. The number 1 nga wala ninyo naibawaan, kani si Bernie wala ni siya'y gakahadlukan nga tao. Wala ni siya gakahadlukan kanang mga heights, mga roller coaster. Wala ra ni sa iya, no? Walay tao nga makasita sa iya, walay tao nga kana bitong makahadlok sa iya nga magkuba-kuba siya kung makita niya nga tao, wala. Except sa iyang wife. Maulang. O lagi pero sa tanan no, except sa iyang wife, kana wala gid siya kaba. Ayaw gid na ninyo binuangi si Bernie gid. Kanang kung dili mo friends, ayaw na lang gid pag luma-luma no. Kay grabe na siya pasuko or ma-provoke no. Kung naamoy gusto ihangyo sa iya, palaban na lang mo sa iyang wife. Para approve din so. Sus, di ba, Leng? Leng. Well, there you go mga pamilya, mga migs. Mao to ang 5 top secret ni Bernie nga akong i-share para sa inyo. Kung naamoy other secret things nga naibawaan kang Bernie, i-comment na below kay ato ng pistahan. Okay? And if ever na-shock ka, sige, i-comment po na below asa ato nga mga things ang nakashock sa imo.
Ops! Napaday ko'y bonus mga migs. Ito bonus lang niya. Kani si Bernie actually. Tumbata panukahon na siya. Ito. Mula sa itong mga migs, subscribe sa wala pa nakasubscribe. Happy birthday, Bernie Bitok Bitok. Ang imong edad, mas nidaghan po ang imong grasya. Migs, I pray na mas mabetter pagyug ka in your craft, mas mabetter pagyug ka sa negosyo, mas daghan pagyud ang sulod sa imo, and mas daghan pa tawo nga malipay because you are inspiration sa tanan-tanan. Medyo di kita perfect tanan, pero you still manage, labi na sa MOR, you manage us very well, and you also manage your family and sa imong career. Saludo ko sa imo ana migs. So dagan mi ang ga-pray sa imong kalipay, dagan mi ang wish sa imong nga mahimo kang happy dili lang sa imong birthday. Subscribe sa tanan wala pa nag-subscribe, and see you on the next one. Bye-bye.